Pito ka mga tawo nga dunay close contact sa langyaw nga nagpositibo sa MERS-CoV ang gi-quarantine matod sa Department of Health. Ang DOH nitala kaghapon sa ikaduhang kaso sa MERS-CoV sa Pilipinas. Human usa ka langyaw nga gikan sa United Arab Emirates ang nagpositibo sa makamatay nga sakit. Matod ni DOH Secretary Janet Garin nga ang langyaw unang mipakita sa simptomas sa ubo ug sipon ug nagpositibo kini sa MERS-CoV human kini gi-examine sa Research Institute for Tropical Medicine niadtong Sabado. Dugang ni Garin nga gi-isolate na ang langyaw sa RITM ug stable na ang kondisyon niini. Gipaubusab sa quarantine ang kauban sa langyaw sanglit duna kini ubo. Gimanduan na sab sa DOH ang Task Force MERS-CoV nga pangitaon ang dulan 200 ka mga tawo kinsa nakauban sa langyaw sa iyang flight paingon sa Manila. Gitataw ni Garin nga dili angay magpanik ang publiko bisan pa man natala na ang ikaduhang kaso sa MERS-CoV dinhi sa nasod. Ang DOH may pahimangno sa mga tawo nga gikan sa Middle East nga moadto dayon sa Tambalanan kung makasinati na sa mga simptomas sa MERS-CoV sama sa hilanat, trangkaso, ubo ug sipon.